pag-ibig mo, palaging ligtas ang puso. Praise the Lord! Hallelujah! Kumusta? Hallelujah! Nini kamuntagon mga kaigsunan, tuguti ko nga makahulam sa inyong idulongog. Lami kay Pulong sa Ginoo karon. Hallelujah! Okay. Ato nga blihon ang atong malang kasulatan ng kaigsunan, Episo Kapitulo 6, versikulo 18, alas pagtahod sa Pulong sa Ginoo, nindot kaigsunan. Hallelujah! Oh, wow, nindot kayo ang mensahe sa Ginoo. Nindot kayo ni, tungod kay maoman yun ni ang garantiya na ang prayer, usan siya sa mga butang nga makapaable. Hallelujah. Size 18, naging ang mensahe sa Ginoo. Hallelujah. Isa, buhatag kining tanan diha sa pag-ampo o pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu. Tungod niini, pagbantay kamo o lahutay gayon, pag-ampo kanunay alang sa tibuok balaang katawhan sa Dios. Ampo ko sa Ginoo. Hallelujah. Lord Jesus, maayo kay kanining orasa, maayo kay kanining kabuntagon. Salamat Ginoo sa among kinabuhi. Gasa ni Ginoo. Extension ni karon amo nganing nasinati gikan kaniya, gikan gabi, ngadin kami na pahulay, natulog, imo migi pamata karon. Salamat kini mong Dios, Ginoo, ikaw maayo manudlo karon sa among kinabuhi. Kini ubos nimong alagad, imong gamiton nga magapanulti. Gamiton nimo Ginoong Dios nga magadala sa imong mensahe karon nga dili sa kaugalingon kundi gikan gyud sa imong mando. Ako nagampo amahan nga nini nga kabuntagon. Hallelujah, magalihok ikaw kauban sa imong balang Espiritu Santo. In Jesus name. Amen. Hallelujah. Ang mensahe karon, unless the power of prayer. Unless the power of prayer. Usa ni siya sa mga butang nga kaigsunan nga usa ka makapagawas sa atong kinabuhi ang gahom sa pag-ampo. Unless the power of prayer. Ato binisayon. Okay? Kini siyang unless mga kaigsunan o unless. Usa na pag-pronounce din na. Basta kay ako nasabtan na ni mapahigawas ka. Okay? Mapahigawas ka, ang makapahigawas sa tao, ang gahom lamang sa prayer. The power of prayer. May usan ka makapatangtang. Gini. Makapatangtang. Aba? Okay. Kung ang tao nagapos, mabuhian ka, matangtangan ka, mapahigawas ka, pinaagi sa gahom sa prayer. Amen. Amen? Powerful kayo in prayer and so on. Powerful kayo in prayer. Para ato ni siya ipundo lang na siya. Pundo lang na siya. Mahimo na po na siya. Okay. Daghan-daghan lahi-lahi tag idea, lahi-lahi taog, lahi-lahi tag panabot. But ipopas lang igsoon nga walay lain nga makapagawas nimo kung ang imong kinabuhi naa ka sa kapos, naa ka sa bisyo, naa ka sa lain-lain nga mga kahintang sa kinabuhi, nahigtan ka, ang makapagawas nimo ang gahom lamang sa pag-ampo. Amen. Ang makapagawas sa tao ang gahom ra gyud sa pag-ampo. Mahitabo lang ng butanga, mahitabo lang ng imong tinguhaon, mahitabo lang ng dagkong butang kun do na kay prayer. Do na ganitay prayer, do na ganitay intimacy sa Ginoo, makasiguro ka, do na assurance niya sa Ginoo mga kaigsunan nga imong mahawiran kung do na kay pag-ampo. Wala ganitay prayer. O di kay tinguhaon mga, taran magkakos Ginoo ani. Ubanan magkakos Ginoo ani. Kung wala gani kay prayer, wala gani kay gibuhat nga mga pag-ampo mga kaigsunan, wala gyud kay dahumon nga panalangin o proteksyon. Wala tayo dahomon. Ang kasagaran mga kaigsunan nga mga tao, mga kaigsunan, nagdahom yun sila o nagdepende ang ilang kinabuhi niya lang yun sa prayer. Akong kinabuhi. Ang akong kinabuhi mga kaigsunan, nagdepende lang yun sa prayer. Karon nga mga panahon mga kaigsunan, dili kayo kumpiyansahan. Dili kayo kumpiyansahan ang atong kaugalingon. Ayaw mo kayong kaon o mga oily nga mga food, mga patipod, mga papoy, bitson. Ayaw kayo mo kaon, anak. Panalagsa lang. Bitaw, ako igagaw, 47 ang edad.
hilig kay sila mga kaon nga. Ay mugaway ang kinabuhi lagi. Matay siya gahapon sa gabi, gahapon sa kadlaw. So kung nato na ako ngay gagaw, matay siya. Orong cardiac arrest. Kana mga kamatayon nga ingon anak mga kaigsuonan, na anak depende sa imuhang heart, no? Pagkasing-kasing. Unsa gani katambok ka, ang mga tao nga tambok ayo ang mamatay. Ay mga tao nga galisod ang lakaw gani. Kalingkuro nimo pati kalingkuranan. Mo anak ang lingkuranan. Bro, mo split na. Sabi na, oo mamatay. Tungod kay naa na sila namin ko tayo scope sa itong kinabuhi mga kaigsuonan. Ang atong dugo mo gud mo gini ang pinaka ingno na to, pinaka gasolina or pinaka acidity sa atong lawas. Once ganing nga kini nga to ganing dugo kapot na, hugaw na, so dili na kayo maayo ang flow, no? Dili na kayo maayo ang protein sa ato ang lawas. Mao po na sa sakyanan diya, no? Pag siging dagan ang sakyanan, o wala po'y maayong change oil, madakot din siya. So muna nga, ug naamoy mga gipangkaon din nga mga pagkaon nga para niyo dili healthy. Like for example, mga junk foods, no? Mga pagkaon nga kasagaran sa uban, mga batanon ra ba kay magsigig yung kaon og junk foods. Bisag inon nimo nga ayong kaon ani mo kaon gyud nga inom mo dayon og coke. Kay ngano man mala ang tutunlan sa tao nga magsigig kaon og junk foods. So, inom ka coke na kanang bugnaw, no? Inom ka. So, dili gihapon healthy. So, kumayog yun, plain tubig, kaon, may pagkaon, niya, tulog kung sumayang tulog. Kung igagaw, namatay lagi, di ko katuo ba? Di ko katuo kay bata pa. Paritay city pagod, magulang na ako siya pagkatuig. Niya, wala atong kinabuhi mga kaigsoon, kung naagentas kamugaway, ay lang kayo ninyong i-maintain ang social nga, pamaagi nga, kaon, taglabig ng mga pagkaon, kaon na kung healthy nga mga food. Inaanak na. Para dili man gud matabang og prayer na. Dili man gud matabang kay abusado gani atong lawas nga sabi sa pag-unsay imong prayer himuon, wala na siya. Mura ba na siya? Mura gihapon ba og useless lang kun ang imong kinabuhi o para sa sakyanan, no? Para sa sakyanan. Sige kag tubil, sige kag padagan, wala kay change oil, useless lang ang tubil. Useless lang ang pagwasing. Mahimo balance ang kinabuhi. Mao pud na sa atong life. No, dili kay sige kag ligo, limpyo na ka. Sige kag ligo, okay na ka. Healthy ka. No. Dili. Dapat naputay paglikay, no? Natay likay. Labaw sa tanan gyud ang atong espirituhan ng lawas. Ba? Ang atong espirituhan ng lawas ng mga kaigsuonan, mao gyud ni ang usa sa mga dugukan gyud sa kinabuhi ang prayer. Foundation man ni sa atong life. Foundation ni sa atong espirituhanon. Yan sa unless the power of prayer. Ingon sa dinhi ipahigawas ka, i-release ka, buhian ka. Okay? Mabuhian ka, ma-release ka, mapagawas ka, pinaagi sa gahom sa pag-ampo. Na kung nag-ampo si mong kinabuhi karon, kinamay mga tao ay ang ilang identity unsa sila karon, di ba? Gusto man kang mo fit in, gusto kang mo fit in sa kalibutan, gusto kang mo fit in sa unsay naan nimo, unsay circle nimo. Si Paul, mi fit in siya unsay iya maminggol, no? Kanang makauban niya. Pero kung dili ka founded sa Word of God, sa pulong sa Ginoo, wala gani kay prayer, sagol nimo dito, posibilidad, o doon posibilidad nga mahimo kang makaka-join po nimo sila, or makauban ka nila. No, either hinay-hinay siguro paagi, pero ang gusto lang ginako nga ma-emphasize sa itong kinabuhi mga kaigsuonan, kinahanglan na doon na tayo prayer, doon na tayo pag-ampo. Ingon sa din sa mga pulong sa Ginoo nga atong ibasa mga kaigsuonan, sumala sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 18, klaro kayo sa pray in the Spirit at all times and every occasion. Okay? Every occasion. Ingon sa din pray in the Spirit all times. Sa ato pa, sa tanang hingayon, dili gyud ka masipyat. Ha? Dili ka masipyat. Kaya atong gi-assign mga kaigsuonan nga 7 to 8 yung prayer, hope nga naapa mo. Naapa mo din na. Kami mga kaigsuonan, maabot mi o mga 8 kapin, mga 9 gani. Kaya dagan kami tabi. Niya, dagan kami prayer. Lami kayo siya. Kaya dagan kami katunan. Na-appreciate ako. Kaya ako mga kauban ng mga batanon diha,
nga naa sa balay ng puyo, mo-share na po sila sa pulong sa Ginoo. Kamao silang muwali na, kamao na silang mubasa. Kamao naman ginadaan mubasa sila. Pero kanabang makasabot na unsay ilang gibasa. No? Makasabot na sila. Ipaigawas ka, i-release ka, buhian ka. Ang prayer, mga kaigsunan, gisulti din siya, pray in the Spirit at all times and every occasion. Sa ato ba, kung unsay mga okasyon sa imong kinabuhi, pasalamatan, o doon na kayo mga pag-ampo nga tos Ginoo. Amen ba? Ingon sa dili, stay alert and be persistent in your prayers for all believers everywhere. Kinahanglan ko dunay persistent. Permanente o kanunay o makanunayon nga buhaton diha sa mga pag-ampo. Kay mauni siya usa ka equal sa atong kinabuhi mga kaigsunan netos Ginoo nga iya kang gibuhat duna kay prayer. Kini prayer mga kaigsunan kato ni klarohon pakighinabi ning istorya. Kanabang magtiayon nga mo-grow inyong relasyon kung doon na mo'y komunikasyon. Tinuod ba? Ang magtiayon, mahimo lang na silang labing kung doon na sila'y conversation kanunay. Pagsulay ko mo kusang simana, nga dili mo magtingog sa inyong balay, di ba? Buhay lamig. Bisag kusang adlaw gani. Isa'y nakasulay anang kusang adlaw, huwag yung may tingog-tingog. Isa'y kasulay, isang kamot. Nakasaw pa na ba? Pero naabig yun, nakasulay din yung dugay-dugay na, mga bilang katuwag, yung isa. Kasulay na. Naagin ay. Buot pasabot ako, nga doon ay relasyon mga kaigsunan nga, dili maayo pon. Magbungon mo, di mo magkaistoryahanay. Dili yun maayo ang kahintang. No? Dili maayo ang kahintang. So ang prayer, usa ni ka pakigsuod, pakihinabi, pakigsulti, nandun mo nga tos Ginoo, kaya natin mga plano, imong isabnitar nga tos Ginoo. Lord, muna akong plano. Now, lain-lain nga mga pamaagi. Lain-lain. Number one, yung sa din prayer is an expression of our faith. O sa kuno, prayer is an expression of our faith. Usa ka pag-ekspresar, usa ka paagi, ang pag-ampo diha mailhan nimo pag-ekspresar ang prayer sa imong pagtuo. Ang nakanindot kay diha sa prayer adunay claim His promises. Amen. Ang atong prayer, ang atong mga pag-ampo, gikan yun sa kinasuluran sa atong kasing-kasing. Okay, mao na prayer, mga kaigsunan. Ingon sa din prayer is an intimate conversation with God. Okay? Intimate conversation with God. Sa ito pa, mao ni usa ka paaging yun na makikistorya ka. Relasyon na mahimo kang suod sa Ginoo. Ang prayer, gitawag siya din o kiss. K-I-S-S, kiss yun siya. Ang meaning, gitawag siya din o we can claim God's promises. Okay, prayer is an intimate conversation with God. O na siya paagi. Sa kiss, keep it short and simple. Maori di kinahanglan. Kinahanglan ko no, nga kinahanglan simple lang, short ka prayer, dia simple na sa. Maori di kinahanglan nga intimate nga relasyon nimo nga tos Ginoo. Ang prayer kinahanglan nga himuon lang nimo like prayer of Jabez. Okay? Like prayer of Jabez. Powerful kayo ang prayer nga short and simple. Kabantay mo nga pag naa kay pag-ampo nga urgent nga prayer nga Ginoo sa kabat Jesus name. Katos Pastor Pedro nagampo gito ba? Naa gito gilitok siguro in Jesus name sa ngalan sa Ginoo. A short name, short prayer, powerful. Kabantay mo na magkuratan ka Jesus name. Gilmita po. Ang prayer mga kaigsunan, ang prayer nga short or simple, powerful. Okay? Ikaw sa dini? Prayer, powerful ko no. The most powerful prayer are short and simple. Ito gani, intimate conversation. The most powerful prayers are short and simple. Okay? So, kinahanglan niya nga ato masabtan na ang prayer usa ka expression sa atong pagtuo. Sa prayer, dili lang kay istorya lang ka kanunay. Naapoy word of God. Kinahanglan makabalutan nga mo dahil sa Ginoo, praise and worship.
Oh, may mga pagdaig ito sa Ginoo. Okay. Kinahanglan ko no, mahimo siyang simple lang, short, is come from a sincere heart. Kinahanglan ko no nga, diha yun gikan sa sincero nga kasing-kasing. Usap po na sa mga butang. No, usa na sa mga butang. Nga, matubag na sa Ginoo, powerful ang prayer, kung ang atong kasing-kasing, sincero po. Sincero po. Atong i-open ang Bible. First Chronicles 4:10. Crónicas 4:10. Kasi una naka-abre diya. First Chronicles 4:10. Nag-ampo si David sa Diyos sa Israel, panalangini. Ako, O Diyos, kumatagi ako dugang pangyuta. Patayi ako o ilikay sa kadaot. Idungog sa Diyos ang iyang pag-ampo. Kanara. Tanawa ha? Simple kayo prayer. Simple kayo prayer, oy. Atong isulat na diha para ron. Ha? Atong mausa-usa ba? Tugatan-awa. Tanawon na mo na to nga. Maura ni ka-simple nga prayer. Apil kini ng mangayo. Diba? Apil kini ng mangayo. So, kung tapos pasabot, expression sa imong pagtuo. Kinahanglan mangayo ka. Uy, naunsa. Kung gusto lang na mahita mo nino, wala kang ibangayo sa Ginoo, dili ka mapahigawas. Amen? Unless the power of prayer. Mapahigawas ka, makadawat ka, makaangkon ka, kung doon na kayo pagtuo, muampo ka nga tos Ginoo. Kinahanglan sakto ang imong kasing-kasing. Prayer comes from a sincere heart. Woo! Kalabagan ng Ginoo, be. Ang sekretong paagi niya ay kanarang sincero na kasing-kasing. Si Jabez, grabe. Iganahan kay Kuani. Kay akong nakitaan, ingon sa nini. Dalawa, kini si Jabez, usa ni katao na ordinaryo ra. Kung sa iyang prayer, tanawa na to. Nag-ampo si Jabez sa Dios. Asa na Dios? Sa Israel. Kanang na Dios, muna itong Dios nga itong gialagaran. Kanang na Dios, mauna na Dios ang atong gisimba karon. Muna nga Dios nga atong gialagaran. Muna nga Dios mga kaigsunan nga atong giila nga makahimo sa pagpanalangin. Atong tanaw, ningo siya, panalangini ako. Tanaw ha? Panalangini ako, O Dios. Maitinguhan niya, ingo siya, panalangini ko Ginoo. Mao na imong prayer. Panalangini ko Ginoo na kayo. Totally, ang atong Dios nakakita, nakabalo, nakadungog sa imong kinabuhi. Pero kung ang imong kasing-kasing gani, dili gani ka sincere, dili gani sincero ang imong kasing-kasing, sa mangayo pagagbay, di katagaan. Kabalo ng daan ng Ginoo, nga human ani niyang ihatag nimo, dili na ka mapuslan. Di ka niya magamit. Muna ako nangayo kung sakyanan sa Ginoo, dagay kung sakyanan Ginoo, kanang dako-dako. Kaya kining akong ministeryo, akong sakyanan autora, gamay ra gyud kaayo. Unya, pag mapuno na gani akong auto, mabalaw na akong ginayhinay na yung mga libaon. Tinuod na. Akong pamilya daan lima namin. Naiduha ka bo ko ng apil diri. Naiduha ka bo nga akong giada. Ito naapagig usang gamay. Titin. Naapagig si Maymay mo apil. Naiusahay sa balay mo abot may pulo. Si Malay mo apil po. Ana sa balay. Pagdato na po ng mga batanon, mauni ang makapa-encourage sa uban. Dito sa Rungita, grabe yung batanon, magtapok. Magtapok ang batanon, dito pininaghana. Kuyong nagod mo na pong simba sa Rungita. Paggamak mong tinguha sa inyong kasing-kasing na magamit mo, mapuslan mo. Samtang buhi pa mo. Magamak ang Bible study. Grabe karong mga kaisunan. Grabe ang lihok sa Ginoo karong grabe. Silingan dito sa Rungita City. Ako na nang i-share ninyo. Nagwali kulay. Unya, sige ko gwali nito, naadi ay tao, nakadungog, uhaw kayo, titing, hamugaway sa Rungita. Ningon siya, sis, paniharan ko ng imong
bana, kay magpaampo ko. Mag-abot ito kay di man paampo di ay. Ingon na siya, nakadungog di ako ng wali ka anang imong balay. Kada adlaw, anang adlaw ba? Anang Merkulis, or Udto ba to, anak? Ingon na siya, wala mo ko nagwali diya. Ingon na si Isto, wala mo ko nagwali diya. Ingon na siya nga, na ay tao nakadungog sa imong wali. Giganahan, gusto Bible study. Gusto mo simba. Kung sa maningalan na inyong relihiyon. Uhaw ko sa Ginoo, uhaw ko sa Pulong sa Ginoo. Gusto kong kada sibana, gusto kong makadungog kanunay sa Pulong sa Ginoo. Sa ito pa, apply na. Ginoo. Mauni akong prayer. Paghamit sa Ginoo. Amen. Nakakadungog, nakakita ba mo sa inyong kasing-kasing? Ngayong giluwas ka sa Ginoo, ang katuyuan, ani, mabuslan ka! Wala ta giluwas aksidente. Giluwas ta sa Ginoo para magamit na nga ito sa uban. Maunang mulakaw kung ato oro kita. Apin niyo kining akong wali din, wali kong duha, wali kong tulong, wali kong upat. Di na ko na isapayan. Nga naman, kaya ang sulod na ko, galing tabo, nga maluwas ng mga tawhana, kay recorded din ito sa langit. Mabita lang masukok ko ninyo, may sukokog na ay mga dautan ninyong gibuhat. Nga naman, kaya accountable mo sa pastor. Hallelujah! Nalipay ko, nga na mga taga-urkita, ning anhe-hinhe. Pero makatukod taglo, simbahan sa urkita, kininapod sila, gamiton sila sa Ginoo dito. Amen! Ang katuyuan sa Ginoo, anong doon na tayo prayer, kaya ka na nga itong prayer to extend na sa mga kalang gatos kinatimukan sa kalimutan. Prayer ako sa Ginoo, Lord. Ang ginatos-gatos lang. Limitado na putok. Nga naman, kay libo-libo, gusto ko may isunod din eh. Ha? Lipay lang ko kayo ni Arnold, si Darling. Igamit sila sa Ginoo dito. Ang yuta na to dito, tambakanan yun. Wala pa ta nagtungkod, tungkod kay tambakanan din siya. Unya, ang nakalami mga kaigsunan, nakasimba ta dito karon. Nanatay upat ka pamilya. Nadugang na. Adto ra mo. Naano mis gawas. Di naman may masunod tong balay. Adto wala kining adto. Nagmahay kay sila. Pastor, daghan kay naghulat nimo dire. Murag hila ako kasing-kasing. Daghan kay tao naghulat nimo, pastor. Di kayo sa lawas. Pagkaw kay ko, di na ko katingog. Kuyog mo, ani nga ministeryo sa Dios. Trabaho ta. Gamita ang unsay naan mo karon. Ipaggamit ta sa Ginoo. Mamatay ta kalikutan na. Ingon na kabuutan ka pag nana ka sa lumon. Buutan ka ini. Samtang buwak patag isunod diha sa lumon. Mahimo kang buutan nga naglakaw trabaho para sa Ginoo. Iusabay mo kinabuhi. Pangitag desire, pangandoy nga magamit ta. Like Japis. Usa yung isulti. Nga naman, kini nga dungog nga prayer, kini nga pag-apoy sa tinutulay ko, duga nga teritoryo. Nga naman, kay gusto siyang mapuslan. Mahimo siyang example na iyang prayer kituban sa Ginoo. Imo na basahon? Kanang whole chapter, anak? Basahan ka Di ba nag-story na about Japis? Balikan ako bisa. Panalanginan ako sa Ginoo, o hatagi akong dugang pangyuta. Ano mang mangayon pa sa Ginoo? Kay kanang nga prayer, gusto niya nga ma-expand ang iyang territory. Ngayon, nagyuta sa Ginoo yun. Kay kanang yuta na ibutangan ni mo sa Ginoo, daghang kalag na luwason sa Ginoo niya. Kana ba nga yuta? Dili ng practical o literal na yuta. Ang daghang nga yuta, di na buka kapang, di na makasimba. Ano man? Mabisin na nagtanong. Nya, magputanong kang prutas, mabisin ko niya buka masimba kay, mabisin ko magbantay. Kaya na ikawatan ni Domingo, ang magkawat. Bantayan, simba na ini Domingo na nakawaton. Atgan po mo dito. Di na ka masimba. Diba? Kanang yun tayo sa teritoryo na sa Ginoo. Soul, kala. Lipay kay ko. Gingnan ko sisto. Introduce ko diha. Introduce ko ang balaya. Sa live na to na siya nakakita. Sa live na to na siya nakadungog. Introduce ko diha kay ato ng walihan. Dili ng unsay na aniya atong walihan. Kanang madala sa siglan sa Ginoo. Kana lang. O kwarta itong hisutan na ay Diyos nga budigas na ng kwarta. Muna supplier sa akong kinabuhi mga kaisunan. Muna tinukod. Di ko maulang mga inyo sa Ginoo sakyanan. Kaya kung ihapat na sa Ginoo na sakyanan, sunod adlaw, wala ko kabalo ba si birthday na ko ihapat. Muna tinukod. Dili ko mabalaka. Ano man, hindi ko mabakslide sa pagdi ko taghaan. Pero taghaan ko, mas matasigon pa ko. Bisa pa, kinintibok Misamis susunita akong walihan. Kanang munisipyo.
Oh, total, ako naman kayo sa kanan. Ay, gwapo kayo sa kanan. Inignaw ni mo, respetado kayo. Lah, si Mayor na. Ay, dili, si Pastor. Na, anak. Diba? Labi kayo Paminawa. Pagtawag ka sino, pero huwag kayo ilis. Di kayo ito. Mga ni atong prayer. Bantayin ako o iligay sa kadaot. Si Jabe, sabihan yung itagaan sa dugang panalangin, ningon na po sa Ginoo. Bantayin ko. Bantayin ko, Ginoo. Na ko'y trabaho, kabantay mo. Pag eskwela ni mo kurso, o ni kurso ha, excited ka. Mag-ihap kong daghang kwarta. Mag-ihap kang daghang kay papel, magtanaw ka itong mga sayok nila. Siyempre kayo ko, hindi. Tabang nita kampo na. Ampo nita. Lord, Pastor, tabang mo ampo nga makapasar, makahuman, makatrabaho. Pirmirong adlaw, pirmirong bulan, excited. Ako. Sayo pa? Sayo. Pagkatunga-tunga sa tuwing, wag na, sugod ng lid, sugod ng gagapoy, kuya, trabaho away. Naghana na yung makita ang sayo dito. Among supervisor, ang manager, wag ako lagi bantayan. Wala ka kabantayin. Pagkakita naging sayo. Pero, nag-ampo niya, kanang trabaho na inyong iposisyonan karon, panalangin na, blessing na sa Diyos. O niya, i-grab ang oportunidad na makapasalamat ka natin sa Ginoo. Amen? Okay. Now, mabalik ko. Ingon sa nini, bantayin ko, Ginoo. Ilikay ko sa mga dautan or kadaot. Mao ni atong prayer kanunay sa Ginoo. Ilikay ta kanunay sa dautan. Kay natin panalangin, daghang kay yuta, daghang kay butang, daghang kay sakyanan, daghang kay may balay, bago kay kagahignos Ginoo, daghang kay kag mga bangko, daghang kay kag ATM. Unya dili ka mabantayan sa Ginoo, makadaot ni nato. Amen. Makadaot ni nato mo na natin prayer, kay ang prayer unless the power of prayer. Mapahigawas ta. Amen. Amen. Kinahanglan si igsoon nga dunay unsa to'y gusto mahitabo dinhi mga kaigsunan nga duna siya kanang gitawag og kana bang sincere nga kasing-kasing. Sincere na kasing-kasing. Sincero, hallelujah. No? Unya mao ni ang gusto mahitabo lang sa Ginoo. Atong ablihon ang pulong sa Ginoo, Mateo kapitulo 6, versikulo 6. Hallelujah. Okay. Apan kung mag-ampo ka, sulod ngadto sa imong kwarto, niya dili ang pultahan, o pag-ampo ngadto sa imong amahan, nga dili makita. Iyan ka sa imong amahan, nga nagtanaw sa imong gibuhat sa tago. Ganina, kiss man to. Karon na po, acts. Okay, sa prayer, tinahanglan dunay acts. Dunay gitawag adoration, contrition of thanksgiving, supplication. Okay, acts gitawag siya. So kinahanglan kuno kung naay prayer, sulod ka ngadto sa imong lawak. 1 John 5:14 to 15. Tatanaw. Okay. Mao ni ang kinahanglan naagi kay prayer na himuon. 5:14 to 15. Palihog basa. O makasalig kita sa Dios, sa kung sa'y atong pangayoon kaniya, sumala sa iyang kabubuton, dunggon gayud kita niya. O kay nasayod man kita, nga mamati siya ka nato, masiguro usab nato, nga iya nang ihatag ka nato, ang atong ipangayo kaniya. Grabe ka. Faithful ang Diyos. Grabe ka matinudaan ng Diyos na hibalutaan na. Kung sa imong ginisire, kung sa imong gitinguha, automatic sold out na automatic kay himahitabo na. Mo na ang gusto sa prayer, aron mapahigawas ka, pangayo. Nga gusto ka, nagapos ka karon. Nakakaroon sa sitwasyon na dili. Okay, daghang kayo. Nabi tawag mga gapos yun, no? Daghang kayong gapos atong kinabuhi. Kung nabantayan ni mo ni, nagani mga mabantayan ni mo nga, murag dili naman kumaayo nila. Murag dili naman kumaayo kanining mga kaigsuonan nako. Murag dili naman kay ko nila panalangin. Dili naman kay ko welcome sa ilang kinabuhi. Basi nagapos ka. Gitawag dinhi og pos, na napoy lain na pod pos. P-U-S-H. Pos. Okay. Prayer is a pray until something happens. Hello. Ang po, ang mahitabo. Ang gustos Ginoo niya nimo. Hallelujah. Lucas 18:5 nga to sa 5. Hallelujah. Katapusan na ni mga kaigsunan.
Lucas 18:1-5. Taas ni siya, pero ato lang nagbuntahon. Palihog og basa. Unya, gisubilon ni Jesus kining sambingaya aron pagtudlo sa kinahanglan nga kinahanglan sila mag-ampo og dili gayud dilawad ko ng paglaom. Sa usa ka lungsod dihay usa ka maghukom nga walay kahadlok sa Dios o pagtawag sa mga tawo. Unya may usa ka biyuda ni adtong nilungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Miingon ang biyuda, tabangi taon ako batok sa akong kaaway. Sulod sa taas nga panahon ang maghukom midumili pagtabang kaniya apan sa katapusan miingon siya sa iyang kagalingon. Bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios o pagtawag sa mga tawo, apan tungod kay nagsigi man og samong kanako ining maong biyuda. Panaligdan ko na lang ang iyang katungod kay kun dili ko kini buhaton magsigi siya balik-balik hangtod sa kaupsan ako pailot. Tawag mo na. Dahil naman. Hadlong paminawon, kay dunay tao, kini nga babae nga biyuda, nagsigig balik-balik ngadto sa otoridad, nagsigig sig balik-balik ngadto sa maong nga katong ingno nato maghuhukom. Okay? Maghuhukom. Pero tungod kay nagsige man sig balik, wala siya puli. Nanong apil man ni Pastor, post yun, pray until something happens, mga kaigsunan. Ampo lang kanunay, damok lang kanunay, isulti lang kanunay. May tabo ng sakyanan lagi. May tabo lagi na. Kanang imong gihuna-huna karon, pag huna-huna po, nga gusto kang mahitabo po din sa imong kinabuhi. Amen! Hallelujah! Kinahanglan nga doon na kay pray until something happens, mga kaigsunan. Hallelujah! Ingon sa nipos, pray until something happens, mga kaigsunan. Ampo. Amen? Amen. Ang usa ka biyudang babae, nagsige sig balik-balik dito. Ingon na lang to. Gipulan. Gisuman. Ingon siya. Tabangan lang tiga. Basig mapulan ko nimo. Pero ang nakanindot, mga kaigsunan, kay positibong butang nga gibuhat sa Dios sa imong. Gusto ba kang mapagawas? Gusto ba kang makaikyas sa sitwasyon sa imong kinabuhi? Gusto ba kang mahimong dili na ginapos karon? Sugod ani mo nasa. Prayer ang himuon nimo. Prayer ang atong buhaton. Pos lang kay ang Dios, pray until something happens. Ang Dios muhimo sa lakan maayo para nimo. Amen. Kanang nasulod sa imong kasing-kasing. Nauna ka, Lord, asa ka ko nimo ibutan karon na ma-extend ni o mudako ni among yuta sa territory, blessing of salvation gikan nimo. Ang kaluwasan igsuon dili lang nimo sugot ang Ginoo nga ikaw ra. Dili aksidente nga giluwas ka sa Ginoo. Giluwas ka sa Ginoo kay ang katuyuan sa Ginoo nga nakabalo siya nimo nga ang imong talento, ang imong kinabuhi, ang imong kapasidad makahimo sa dagkong butang. Hallelujah. Nabatayan nimo nga ang imong kaugalingon. Nabatayan ba nimo nga ang imong kaugalingon? Daw dili sama kaniadto. A prayer unless the power of prayer. Kung gibatay nimo karon na gusto kang magamit sa Ginoo, hukasa, ipahukas sa Dios. Ginawa na ko ganahi ang kahimtanga sa kinabuhi. Naghapos ko. Hallelujah. Iuli ko sa saktong paagi, iuli ko Ginoo sa saktong idea nimo. Na kanang imong plano may mahitabo na mahimong ma-accomplish sa akong kinabuhi. Tindog igsoon ka uban ako karon. Atong ito na karon is a prayer. The other keys, keep it short and simple. So the most powerful prayer are short and simple. Kinahanglan adunay sincere nga kasing-kasing. Si Jabez, ang prayer ni Jabez ni sa Lord,
padako, dugangi akong yuta. Yuta means territory. Territory means salvation. Expansion sa kingdom sa Ginoo. Muna akong prayer sa Diyos. Yan ka na atong church sa Oroqueta, ma-realize din. Hallelujah. Yan, usaka someday. Usaka nga mag-desire. Lord, gamita ko dito sa Oroqueta. Kuyo ganin ako karong hapon. Ayaw lang pagsakay sa kong sakyanan gidak-on. Sakay sa kong kabaling mong sakyanan. Pakit-ani mo ang gahom sa Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord. Unsa may imong desire karon? Unsa may imong plano karon? Sultis Ginoo. Sultis Ginoo. I-whisper lang, ihong-hong lang. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ang sugod din oras sa ayaw og sugot. Ayaw sugot. Wa kay buhaton ang Ginoo nimo karon. Ayaw sugot. Sama sa usa ka byuda ingon ang Lucas kapitulo 18, bersikulo 1 ug 5. Pamalandungin ang mga bersikulo igsoon. Pamalandungin maayo. Wala miundang ang usa ka byudang babayi hangtod nga wala mapoy-poy ug wala siya tagaig pabor ni atong maghukom. Mao na atong buhaton karon ngadto sa Ginoo. Ayaw undang pagdangoy-ngoy, pagdango, pagdukol, pagpangayo ngadto sa Ginoo hangtod nga wala pa mahitabo kanang imong ipangayo sa Ginoo. Ginoo, ni ako gusto kong magamit nimo. Wa ko ganahi ani akong kinabuhi karon, ako ning ipahubok nimo. Mo isulti nimo ngadto sa Ginoo. Ginoo, ako ganahi ani akong identity karon. Ako ning biyaan. Akong isulom ang bag-ong tao. Akong kasing-kasing Ginoo doon na pa'y pagdumot. Akong kasing-kasing Ginoo doon na pagduha-duha. Ako na isurrender ni mo Ginoo. Akong kasing-kasing Ginoo, dili ka pasaylo. Dili ka dawat sa realidad, sa tinuod. Sa ilo ako ani Ginoo. Ako na isurrender ni mo Ginoo. Hallelujah. Kunaan ni mo na kakahimtan karon igsoon, mao ni ang makapagawas nimo ang gahom lang sa pag-ampo. Isay mo ka mong igsoon. Kunaan ka din ha karon. Kunaan ni mo niya pagpati. Nakay pagduha-duha, na ay mga kasuko, na ay pagdumot, dili ka pasaylong, na ay mga bisyo nga wa nimo ganahin, wa pa nimo mabiyahe, isurrender na kadto sa Ginoo. Kaya ang Dios, faithful kayo siya. Nakita sa Ginoo ang imong sincero nga kasing-kasing karon, buhaton ni sa Ginoo din. Hallelujah. Muna akong prayer. In the mighty name of Jesus, you are good, Lord. Your love endures forever. Nining orasa, doon ay mga tao na nangingisa silang kamot. Yan doon na sila isulti, Ginoo, dimension silang bakbak karon. Kablihin mong bakbak iso. Hallelujah. Lord, in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Ginoo, gamahanan ikaw, niya tuburan ka sa tanang butang. Ako i-release karon ang pagkagawas o ang pagpahigawas. Ang kagawasan sa tao ni Orasa, mahitabo sa pangalan ni Jesus ka Nazareta. In the name of Jesus. In Jesus' name. Kanang tanang gag-mention ni mo si mong apel, tanang na nag-iisa sa kamot. Gawas nun ka totally karon. Hallelujah. Totally gawas nun ka. Ay mo na ka malipayon. Sugod din mo rasa. Hallelujah. Ina Diyos. Ginoo. Ina Ginoo. Ginoo. Salamat. Yanahin mo na kong gawas nun. Sugod din mo rasa. Ako nang isurrender. Anak kinabuhi niyo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah.
Hallelujah. Kupti ako, ugakson mo. Thank you, Lord. Ikaw ang akong tingo. Nando'y Ginoo sa makasang tagbawa ako. Igsoon. On mo, ani ako. Hallelujah. Kunti ako, ugakson mo. Ikaw ang akong gitingoha. Gigugmakas Ginoo. Gigugmakas Ginoo. Hallelujah. Gipanggakas Ginoo. Hallelujah. Bawa ko. Tuon mo. Amahan na mo nga labing balaan, salamat kayo. Salamat sa mensahe about sa prayer. Lord, salamat Ginoong Dios nga niini nga prayer makahimo ni sa pagpadako sa imong kingdom, sa imong teritoryo. Pabantay mi Ginoo kanunay. Protektari mi Ginoo kanunay. Lord, ang among mga pangandoy, ang among mga tinguhang, ang among mga lakaw mo align, mo haong sa imong plano. Salamat Ginoo sa mga kalan na maluwas. Madala niya sa imong tiilan, pinagi sa among kinabuhi. Hindi nga katapusan mga adlaw Ginoo, kini mga tao nga niya karon dinhi, magamit ni. Magamit mi tanan. Mapuslan ni samtang doon na kami kinabuhi. Amahan nga lang ito, ingon nga imong alagad karon. Akong i-release ang imong panalangin. Na kini mahitabo sa matag usa. Spiritual blessings, material blessings, financial blessings, emotional blessings, mental blessings. Kini mahitabo karon sa pangalan ni Jesus nga Nazariton. Imo ning madawat ug ato ning madawat karon in Jesus name. Lord, ang imong panalangin mo sisig, mo presence Lord, mo surrounds Lord, ang imong panalangin mo overflow, mo overtake. Hallelujah. Ang imong panalangin kanunay magkuyog-kuyog sa imong mga katawan. Amahan nga lang ito, amo kang gidaig, amo kang gibalikan, amo kang gitugyanan sa tanan. Himaya kadungganan pagpasalamat, among gibalik kanimo. Di lamang nimo Ginoong Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus, sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo tanan magingon. Amen. Hallelujah. Palakpakan nato ang Dios. God bless everyone. Salamat kayo Ginoo. Salamat sa pagpismas o pagpisyel.